Informative tweet sa CIDG gikalipay sa Aldab fans. Si Jad Conde sa Showbiz Chika. Bisan ang tanaw sa katawhan nga cute and funny ang mga tweet sa CIDG PNP kabahin sa kidnapping ni Yadab sa tinuod dakong taban kini sa publiko. Makita sa CIDG Twitter account nga giun kaayo kini ang mitubag sa pangutana sa mga Aldab fans kabahin sa kidnapping. Gani nihatag usab ang CIDG og tambag sa publiko. Sa tweet ni King Love Yadab, kung asa pwede mukiha para sa kasong kidnapping, ang CIDG mitubag nga angay kini ipaplator sa barangay o kinahanglang ipadangat sa duol nga police station. Daghanang nalipay sa mga tweets sa CIDG kay very informative kini sa publiko daghang makuha nga pagtulunan. Gani mipagawas og kidnapping tips ang CIDG kung saan pagprotekta sa imong kaugalingon gikan sa mga kidnappers. Wala usab nagkulang sa CIDG sa pagmatngon sa publiko nga kinadili ang pagpasangil hilabi na kung walay igong ebidensya. Alang sa Showbiz Chika, kini si Jad Conde.